Sus, daghan kayo mga kabataan no, nga makapanglingo na lang gyud ka. Sayo kaayo nga mag-uyab-uyab, nya maayo kaayo mo higugma sa uyab. Pero ang imong ginikanan nahigugma na ba nimo? Hello Idol, ask lang ko. Sa man gyud ang pinakaunang dapat na makatunan sa mga kabatanunan naron? Actually daghan. Pinakauna man. Pinakauna. Pinakauna. Siguro I will say pinakauna kay paghigugma sa ginikanan. Nga naman, daghan kaayong mga bata ron o kabataan ron nga dili kay ba mo higugma ug mutahod sa ilang ginikanan. Sa kadaghan sa mga butang nga inyong nakatunan sa eskwelahan o sa internet, wala gyud didto na apil ang paghigugma sa inyong ginikanan. So ang akong tubag ana, ang pinakauna gyud dapat gyud nga higugmaon sa ninyo ang inyong ginikanan. Samot na kung tarong kaayo sila gipaskwela kanilang tarong na kay pagkaon sa inyong balay, na kay pound sa eskwelahan, na amoy suga, tubig nga libre, na kay sinina og uniform nga masuot, di ba? Usahay kani bitang mga tao dili sad ko moingon nga wala sila utang kabubuton, no? Pero mahibong na lang ka ba nga anong gimahal kaayo sila sa ilang ginikanan, nya dili nila kaya kanang mahalon pabalik ilang ginikanan. Samot na sa mga kabataan nga sus daghan kayo mga kabataan no, nga makapanglingo na lang gyud ka. Nga sayo kaayo nga mag-uyab-uyab, nya maayo kaayo mo higugma sa uyab. Pero ang imong ginikanan nahigugma na ba nimo? Sakto gyud. Di ba? Mga kabataan, pagkatuon mo sa paghigugma sa inyong ginikanan, ayaw ninyo kalimting nga ang tinuod nga gugma nagsugod nila. Una pa nimo mahalon ang bisang kinsa, sugdi sa pagmahal sa imong pamilya. Kay wala jud ka kay bao kung hantod ka nus aran na sila.